kinabuhi. Tungod kay ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kung dili diha sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Tungod niini ang Equi-Frilibricum Church ubos sa pagpasiugda sa Mungkado Equi-Frilibrium kon EFB Group mutanyag ni ining tulumanon ang pagpadayag sa maayong balita. Mayong adlaw, mayong buntag, mayong hapon o mayong gabi sa tanan natong minahal nga mga maminaw ug nagatanaw sa atuang programa sa Mungkado EFB Social Media Broadcasting Ministry. Kung ikaw karon igsuon nagatanaw pinagi sa Facebook, YouTube o bisan unsang platform, dili ni aksidente nga anaka dinhi karon. Adunay mensahe ang Ginoo para nimo. Usa ka mensahe nga mahimong mupukaw sa imong espiritu, magpahinumdom sa imong kasing-kasing ug magdala og bag-ong kusog sa apaglakaw uban kaniya. Busa igsoon higala, sa dili pa kita magapadayon, among gihangyo ang matag usa kaninyo nga nagapamati karon. Hinumdumi nga ang mensahe sa Ginoo malipay ang Dios kung kini maabot sa tanan niya mga kaanakan. So, i-like, i-share ug i-follow kining atong programa aron mas daghan pa ang maabot sa pulong sa Dios ug alang sa atong mga kauban sa YouTube. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa Mungkado EFB Broadcasting Ministry o natong official YouTube channel. Ug i-click ang notification bell aron pirmi kang ma-updated sa atong mga espirituhanong programa. Ang imong pag-share dili lang ordinaryong pag-click igsoon. Kini na mahimong dalan aron ang usa ka kalag maluwas igsoon. Ang usa ka nasubo malipay ug ang usa ka nawad-an og paglaom makabaton pag-usab og kusog igsoon. Kung ikaw mahimong instrumento sa Ginoo, pinaagi lamang sa pagpalapad sa iyang mga pulong igsoon. Mao bitaw ni atong programa. Gihimo nato ni mga kaigsunan aron makuyanap ang mga pulong sa Dios sa tanang mga tao nga nag-ila o Ginoo. Busa karon andam ang imong kasing-kasing, ablihi ang imong hunahuna igsoon. Ug paminawa ang mensahe nga among ipaambit karon. Kay tingali kini na ang higayon nga imong gipaabot. Ang higayon nga ang Ginoo musulti direkta sa imong kinabuhi. Padayon kita dinhi sa Mungkado EFB Social Media Broadcasting Ministry. Din ang pulong sa Dios ginapahayag o ginapadangat ngadto sa matag panimalay. Ayaw pagbiya kay ang panalangin nagapadayon. Sa atong kinabuhi isip mga magtotoo, dili kanunay klaro asa na padulong sa atong espirituhanong kahimtang. Usahay nagapadayon gihapon ta sa atong adlaw-adlaw nga routine sa atong adlaw-adlaw. Musimba, muampo, mubasa sa Biblia,
Apan sa sulod nato igsoon, adunay kahay kahimtang nga hinay-hinay ng mga nangaluya ang atong espiritu. Dili kini kalit nga mahitabo, kung dili usa kini ka proseso nga dili nato dahil mabantayan kung wala tay pagtan-aw sa atong kaugalingon. Ang espirituhanong kamatayon dili parihas sa pisikal nga kamatayon. Nga makita dayon kini hilom, hinay ug usahay matago sama sa usa ka kahoy nga nagpakita gyapon og dahon apan igsoon higala sa sulod dinhi patay na diay. Mausab ang usa ka tawo nga sa gawas daw buhi sa pagtuo apan ang sulod nagkawala na ang kainit, gugma og connection ngadto sa Ginoo. Daghan sa ato ang naghunahuna nga basta na nalang ta sa simbahan o kabalot ta sa pulong sa Dios o kinaang tanan apan ang tinuod og higalag igsoon ang relasyon nato sa Ginoo dili sukton sa atong kalihukan kundi sa kahimtang sa atong kasing-kasing. Posible nga aktibo ta sa ministry apan ang atong espirituhanon gaugan na igsoon. Posible nga kahibalo ta sa mga bersikulo apan wala na nato ginikipuy-an sa atong kinabuhi. Mao nga importante kayo nga usisahon nato ang atong kaugalingon. Ang Biblia mismo nag-auhag ka nato nga sulayan og tan-aw ng atong pagtuo kung buhi pa ba kini o patay na. Kay kung dili nato kinibantayan igsoon gala, hinay-hinay ta nga malayo sa presensya sa Ginoo hangtod dili na nato mabati ang iyang presensya sa atong kinabuhi. Kining 12 signs of dying spiritually, dili aron kukbanta, kung dili aron pahimat bangnuan kita. Kini usa ka espirituhadong salamin nga atong tan-awon aron makita nato kung asa ta karon. Kung makita nato nga naata di ay di ay kita niini nga mga kahimtang dili pa ulahi igsoon ug gala ang tanan ang Dios puno sa grasya ug anda muhatag og kinabuhi pag-usab sa bisan kinsang mubalik ngadto kaniya. Busa samtang atong tanawon ug tun-an kining napulog duha ka mga timailhan, ablihi ang imong kasing-kasing. Ayaw tan-awa ang uban, tan-awa ang imong kaugalingon o kay ang pinakadako nga kadaugan dili ang pag-ila sa sayop sa uban, kundi ang pag-ila sa kahimtang sa imong kaugalingong espiritu o pagbalik ngadto sa Ginoo nga may tinubdan sa tinuod nga kinabuhi. Una igsoon, lack of prayer, kulang sa pagtuo, kulang sa pag-ampo. Ang Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Pag-ampo nga walay undang. Buki ang awag ni Pablo igsoon nga kinahanglan walay pag-undang nga itong pag-ampo. Dili kay mo ampo lang kita nga nagkinahanglan tas Ginoo. Dili kay mo ampo lang kita kay nanatay gipangbati sa atong mga lawas. Ang pag-ampo mao ginhawa sa espiritu. Balikon ko igsoon. Ang pag-ampo mao ang ginhawa sa espiritu sama sa lawas nga dili mo babuhi kung walay hangin. Ang espiritu dili usab mabuhi kung walay pagampo. Kung ang usa ka tawo mohunong sa pagampo, dili lang kay busy siya, kun dili nagsugod na siya og kahimulag sa Ginoo. Sa sinugdan igsoon ni gala, basin mo ubos lang ang oras sa pagampo, dayon mahimong panagsana lang. Hangtod nga moabot ang panahon nga kung naay problema, dili na dayon mo dagan sa Ginoo, kung dili sa tao, sa social media, o sa kaugalingong kusok. Ang mas delikado igsoon, kung wala na kay gana magampo, dili na ka ma-guilty, mao na nga ang timailhan nga ang espiritu kahuyang na kaayo.
Pananglitan sama sa magtayon nga dili na mag-istoryahanay. Sa una pirmi karon halos wala na. Hinay-hinay nang nabuak ang relasyon. Unsa na to pagsunod sa at pag-apply na to igsoon. Sugdi usab bisan dili ni mo feel ampo gihapon. Kay ang pag-ampo dili base sa emosyon kun dili sa atong commitment ngadto sa Ginoo. Ikaduha, lack of Bible reading. Karong panahon ng mga igsoon, pila ka porsyento na lang muukab og Bible. Pila ka porsyento na lang mubasa sa pulong sa Ginoo. Kay ito na sa mga gadget. Mabisi na sa pagtanaw sa mga gadget sama sa cellphone. Dili na yun mapansin ang pulong sa Ginoo. Busa igsoon, mao ni ang giingon sa Biblia. Sa Mateo kapitulo 4 versikulo 4, ang pulong sa Dios mao ang pagkaon sa espiritu. Kung ang tao dili mo kaon, maluya igsoon. Mahuyang ug sa kadugayan mamatay. Mausab ang espiritu. Kung wala ka nagbasa sa Biblia, unsaon man nagapuno sa imong hunahuna. Social media, balita, problema, mga dali ra kaayo ta maapektuhan sa negatibo kay wala tayo words nga mo guide. Ang pulong sa Dios dili lang impormasyon. Transformation kini igsoon. Kung wala kini sa imong kinabuhi, dili ka magtubo sa espirituhanon. Ang tao nga pirmi na sa Facebook mga igsoon, pero walay time sa Bible, mas kabalo pa siya sa chismis kaysa kamatuoran sa Ginoo. Himua nga dili discipline. Bisan usa ka verse, hunahuna i-apply o iampo kini. Ikatulo, no time to go to the church. Walay panahon sa pagsimba. Mga kaigsunan ko, kini mao importante nga itong mapamalandungan ang kagustuhan o katuyuan sa Diyos sa atong mga kinabuhi. Ang Hebrewhanon 10:25 nagpadayag siya dito. So kung ang usa ka tawo mingon wala ko'y time sa church, kasagaran dili na tinuod nga walay oras, kun dili wala na value ang church sa iyang kinabuhi. Mo na tinuod igsoon. Ang church o simbahan dili lang lugar. Community kini sa mga magtotoo sa Ginoo. Din kita ginadasig, ginatudloan o ginapabakod igsoon. Kung magpalayo ka sa church o sa simbahan, hinay-hinay ka usab magpalayo sa Ginoo. Kay dili nato kaya nga mag-inusara lang sa espirituhanong pakigbisog. Ang usa ka uling nga giibot sa sigay sud usa ka sugdod. Sa una init pa kini, pero kung bulag na kini, ang baga madugay mapalong gyud kini. Mao na atong himuon. Buhatang simbahan nga naa kanunay mapakita nimo imong sarili. Imong ihalad imong kaugalingon sa pagdayeg ngadto sa Ginoo. I-priority na to ang Ginoo sa itong kinabuhi. Dili ang church optional igsoon. Kay kanang pagsimba nato sa Ginoo, mao na ang kagustuhan sa Ginoo nga atong ihalad atong kagalingon diha sa espirituhanong pagsimba. Ikaw pat, does not prioritize God. Dili na nauna ang Ginoo. Mga kaigsunan, sa kabisi sa atong panimalay, sa atong mga buluhaton, sa mga negosyo, ug sa atong mga panginabuhi, usahay mabisita, di na nato mapansin ang adlaw sa gipangayo sa Ginoo. Mao bitaw ingon ang Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ingon ang Diyos diya na igsoon. Nga unahon din nato siya, pagpangita, ug ang iyang pagkamatarong. Kaya ang tanang butang nga atong ipangandoy o ipangayo sa iya, musunod ra, idugang ra niya sa ato. Just imagine, igsoon. Kanang nga bersikulo, mga kaigsunan, that's the words of God. Nga gipaambit ka na to sa atong kabisi sa atong panimalay, sa bisis ng trabaho, igsuon,
tagaig panahon ang Ginoo. Kaya ingon siya, unaha ko pagpangita, unaha ko kay ang tanang butang nga imong ipanghandoy musunod og igadugang rana ni kanimo. Imagine, that's the words of God. Di na tumapansin lisod. Kaya mo yung bisis pa ni Malay, na ako'y buluhaton mga kaigsunan. Kanus apa man ta mo duol sa Ginoo. Kanus apa man nato pakighimamaton ang Ginoo. Ang Ginoo dili gusto mahimong part lang sa imong life. Gusto niya nga siya ang center sa imong kinabuhi. Kung ang imong desisyon, plano or oras dili na centered sa Ginoo, nagpasabot nga nanay-lain nga naghari sa imong kasing-kasing. Ang problema dili nato mabantayan. Kay mahimo man gihapon kang musimba, muampo gamay, pero dili na siya ang number one. O, di na number one mga ison. Kaya naman. Nga kanang adlaw para sa Ginoo. Imong ihalad mo ko yun sa pagdaig, sa pagpamati siyang pulong, kay gusto Ginoo na. Pero sa itabo sa uban. Matulak kong simbahan mo, dagkotra ko. Dahil uli. Mga kaigsunan. Ang gusto sa Ginoo, yung presensya mo sa pagpamati siyang pulong. Kaya ka ba siya? Simba ako. Dulag ko. Sulod mo sa balay sa ang alampunan. Daiga ko ninyo dito. O pasalamat eh. Simba ako. Mga kaigsunan. Pagkaklaro sa Biblia. Ang pulong sa Ginoo nagatpamatuod ka na to. Nagapadayag na to. Nagasultig na to. Nga mo din na itong himuon. Kahibalog ka. Ang Ginoo naghatag kusog ni mo. Naghatag may una-una. Nagpaginhawa ka ni mo, Ikson. Pero di na ito mapansin. Mga kaigsunan ko. Di na ito man number one ang Ginoo. Kung nakay time Netflix, pero wala time sa Ginoo. Klaro kung unsa ang priority. Mga kaigsunan, sugda na to. Sugdi ang adlaw uban sa Ginoo first. Dili nato siya nga imo na tong last or optional. Mga kaigsunan, huwag natin mahibo. Kung di ta panalangin na sa Ginoo, wala ta. Kung di ta tagag kusog sa atong paglihog, wala ta mahibo. Kasi man nagatagan eh. Nagpaginhawa na to, siya. Ikalima, excited in worldly things. Ingon ang 1 John 2 verse 15, love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Can you imagine? Dili sala nga malipay sa kalibutan Ikson. Pero kung mas excited ka sa kalibutan kaysa Ginoo, naanay imbalance sa imong kinabuhi. Kung mas ginahan ka sa lingaw-lingaw kaysa presensya sa Ginoo, nagpasabot nga ang imong kasing-kasing napuno na sa kalibutan. Hinay-hinay ang spiritual things mahimong boring ug ang worldly things mahimo ng priority, mga kaigsunan. Pananglitan, excited sa outing, suroy. Mabitaw ng mga igsunan, usay mapansin ako, during sa pating simba sa adlaw sa pagsimba sa Ginoo, na mangiuban nga dili kaadto. Kaya maadto munuroy, maadto sa dagat, maligo, mo ipang himo lang. That's the adlaw sa Ginoo. That's the day that the Lord has made. Hindi ba ito tagagpanan ng Ginoo? Mga kaigsunan, ang Diyos nagtawag ka na to. Ang Diyos gakul ka na to. Ga-invite ang Ginoo. Gani ang Isaiah 53 versikulo 2, kuha ko na sa iyo. Ingon siya dito, ang Diyos sa langit nagatanaw kinsang na magtinud-anon nga nagsimba kaniya. Mga kaigsunan, kana nga bersikulo ato ng pamalandugan nga ang Ginoo kanunay nagabadlantaw ka na to. So ang atong himuon, i-check ang atong kasing-kasing, imong kasing-kasing asa mas malipay. Ikaw no, full of excuses. Muna mga ikson. Daghang rason.
tingsimba, manglabas ako, busy ko, na ako'y transaction. Mga kaigsunan. Iyon ang Luke chapter 14 verse 18. And they all with one consent began to make excuse. The first said unto him, I have bought a piece of ground, and I must essentially go and see it. I will pray you have me excused. Mga kaigsoon, ang excuses, dili tungod kay dili ka makabuhat, kung dili ka ganahan, mabuhat. Boy, tinuod. Kung ang tao gusto yun, mangita siya og pagi. Pero kung dili mangita siya og rason, ang problema, kung musanay ka sa excuses, mamatay ang imong spiritual discipline. Believe me. Palitan, kapoy ko. Busy ko. Pero kung lingaw-lingaw, dili man ko kapuyon. Ilisi, ang excuses to obedience. Yan ang pinaka-the best. Ang mga excuses na to, ato nang ilisan og obedience to God. Ikapito, no interest in serving God. Sa Joshua chapter 24 verse 15, and if it is seem evil unto you to serve the Lord, choose you this day whom all of you will serve. Whether the gods which your fathers served that were on the other side of the flood, or the gods of the Amorites, in whose land all of you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. Ang tinuod nga buhi nga Kristohanon kung mong kaduhanon, mga kaigsunan, adunay desire mo alagad, diya kang divine equilibrium. Mga kaigsunan, kung wala na kanini, magpasabot nga ang kasing-kasing nagkabugnaw. Busa igsoon ni Gala, sa atong programa, karon nato naga-encourage, nagatawag sa mga kaigsunan itong nangaluya sa pagtuo. Dool ang Diyos nagtawag kanimo. Ang Ginoo naghulat kanimo. Ang serbisyo dili burden. Privilege kini igsoon. Pero kung makita na nato kini nga hassle sa pagtanaw, na ay may problema sa atong espiritu. So, sa una active, karon puro na excuse na. So, usay application na to, balik sa pag-alagad bisan gamay lang. Kay ang fire o karayo magsugod gyud sa gagmay. Number 8, no involvement in ministry. Ang unang Pedro o 1 Peter chapter 4 verse 10, as every man has received the gift, even so minister the same one to another as good steward of the manifold grace of God. So ang matag mong kaduhanon o usa ka Kristohanon, yatagan og gift gasa sa Ginoo. Kung dili nimo gamiton, mawagtang ang purpose dinhi sama mga igsoon. Kung ikaw gihagata ka gasa sa pag-awit, gamita ka na igsoon. Para sa Ginoo kini purpose sa Ginoo diha nga gitagaan ng gasa. Kung doon na kay gasa sa pagwali sa may balita, gamita igsoon, ayaw ikaulaw. Kay gihatag ka gasa sa Ginoo, gamiton na niya kinaay sa purpose ana. Kung naman igsoon nga ni sa atong programa, atong ipagayo sa Ginoo nga kining atong ministry mapalaganap sa tibuok kalibutan. Kay gusto sa Ginoo maabot sa tibuok kalibutan ang iyang mga pulong. Mga kaigsunan, kaya ang tao nakalimot na. Ang ministry dili para sa pipila lang, para kini sa tanan. Kung spectator ka lang, dili ka magtubo, igsuon. Sige lang og lingkod, walay lihok, mulihok kita, mabita may unaban. Ako, membro ko ng simbana, dugay na ko, usa ko kabungkadista. Nagtuo ko, nidibay ni Kipilibrium. Pero, wala ka nag-alagad. Mga kaigsunan, ang gusto sa Diyos, imo siyang alagaran. Gusto sa itong divine ni Kipilibrium, alagaran ito siya. Apil bisan asa. Ison, na mga choir, mga practices, apil ison.
usa mga kaliwkan sa simbahan, apil kay mga pagpadayag na sa iyang giharian. Malipay ang ginuda, mga kaigsunan. Ikasyam, self-centered. Kanang self-centered, selfish ba? Ang Pilipos 2:3, let nothing be done through strife or vainglory, but in lawlessness of mind, let its esteem other better than themselves. So ang espiritu daw nga nagkamatay mahimong self-centered. Puro ako para nako. Pero igsoon ang usa ka Kristiyanon o mong kaduhanon dito sa mga magtutuo ni Dr. Bungkano. Ang kinabuhi nakasentered diha sa ato ang pagtulunan. Ug sa ngadto sa uban. Kung dili nagkabutan o sa uban, nagpasabot nga nagkaluya na ang imong espiritu. Dili mo tabang kung walay makuha nga kapalit. Di lang ko diha kay sayang akong time. Practice giving, helping, or caring. Mao na tuyo sa Ginoo. Nakanapulo, full of doubts and negativity. Muna, ang James chapter 1 verse 6 nagingon, but let him ask in faith. Nothing we bring, for he that weavers is like a web of the sea, driven with the wind and tossed. Kung ang imong huna-huna puno sa doubt or negativity, kini nagpasabot nga wala na strong foundation sa words sa Ginoo. Ang doubt nakapawala sa faith. Ug ang negativity nakapaluya sa espiritu. Panalit, sige kang reklamo. Walay pagsalig sa Ginoo. Kaning tao sige reklamo, labi nas buhaton sa Ginoo. Walay pagsalig. Walay tinuod, mga kaigsunan. So, ilisan ang doubt, pinagi sa words of faith, sa ato mga pagdeklara diha sa Ginoo. Unsi, no excitement in giving. Ang 2 Corinthians, mga kaigsunan, 9 versicle 7, every man according as he purposes in his heart, so let him give, not grudgingly or of in necessity, for God loves a cheerful giver. Kung ang tao dili malipay sa paghatag, ay pugsa. Kini nagpasabot kang iyang kasing-kasing napalayo na sa Ginoo. Ang giving dili lang kwarta igsoon, kun dili time, effort ug gugma igsoon. Panalit maghatag nga murag napugos lang. Ayo ana. Himua nga joyful ang giving kay blessing kana. Kung mohatag ta, mutabang mata, kinahanglan malipayon ang kasing-kasing kay kana blessing. Matud pa sa Ginoo. Ika-12, inconsistent. Dili consistent mga igsoon. Ang Revelation 3:16, so then because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will spew you out of my mouth. Baka ang inconsistency usa ka pinakadelikado. Kay usay okay ka, usay dili, walay stability. Ang Ginoo igsoon gusto og faithfulness. Dili feelings kung magdepende ka sa mood, dili ka mulambo sa espirituhanon. Palit ang active karon ka, mawala ugma, murag ningas kugon. Igsoon, importante ikaw magdasig sa imong kagalingon para sa Ginoo. Disiplina, dili ang emosyon. Mga kaigsunan, kining 12 katibailhan sa espirituhan ng pagkahuyang, dili aron kita hukman, kundi aron kita pahimangnuan. Kini usa ka salamin nga atong tan-awon aron masabtan kung asta sa atong relasyon sa Ginoo. Kay ang tinuod nga espirituhan ng kamatayon dili kalit mahitabo. Hinay-hinay kini nga proseso. Gamay pagbiya sa pagampo,
gamay pagtalikod sa pulong sa Dios hangtod ang kasing-kasing mahimong bugnaw igsoon. Apan maayong balita, mga igsoon, dili ulahi ang tanan. Samtang kita buhi pa, adunay paglaom ang Ginoo puno sa grasya ug kaluoy ug andam siyang mudawat balik sa bisan kinsa nga maghinulsol ug mubalik ngadto kaniya. Bisan unsa pa kalayo ang imong nabtan, ang Ginoo mas duol pa kaysa imong ginahuna-huna. Kung nakita nato ngang usa ka daghang paniini nga mga timailhan sa atong kinabuhi, dili kita angay mawad-an og paglaom. Hinunua, himo nato kini nga pag-alaala o pahinumdum nga panahon na sa pagbata. Panahon na sa pagbalik sa pagampo o pagbasa sa pulong sa Ginoo, sa pag-alagad o sa pagbutang pag-usab sa Ginoo isip sentro sa atong kinabuhi. Ayaw tuguti nga mamatay ang imong espiritu, pabuthon pag-usab ang kalayo sa imong pagtuo. Hinumdumi, ang Ginoo dili lang interesado sa imong pagtuo o relihiyon nimo unsa ka, kundi sa imong relasyon ngadto saya. Ang importante relasyon igsoon, busa karong takna, pangutan-a ang imong kaugalingon. Buhi pa ba ang akong espiritu? O nanginahanglan na ba kini o pagbuhi pag-usap? O kung imong gibati nga nangaluya ka, dool dayon sa Ginoo, kay siya mawang tinubdan sa kinabuhi, kusog ug kaluwasan, balik sa Ginoo ug mabuhi pag-usab ang imong espiritu. Mga igsuon, niini nga kagabion, hinaot ato kini nasabtan ang ato mga pulong nga ato giambitan karon. Hinaot nga ikaw igsuon mapadalaginan sa Ginoo ug ato kining putlon pinaagi sa pagampo ug yangyo ko ikaw igsuon sa pagdungo alang sa atong pagampo higala. Gamhanan ug balanan mga Dios, Ginoo nining kagabi. Salamat Ginoo sa kain nimo sa mata ko sa namo. Salamat Ginoo sa mga namati. Ikaw Ginoo magapadagaya o magapaabot sa imong mga blessing adto kanila. Ginoo nasayod kami ikaw gamhanan. Nasayod kami Ginoo nga imong pulong adunay gahom ug magahatag og kinabuhi kanamo. Busa Ginoo panalangin kini sa makaigsunan namo karon nagasunod ni nga mga programa Ginoo. Ako Ginoo maga-declare nga ikaw maga-blessing, magabubo sa imong panalangin ngadto kanila uban sa tibok nila nga pamilya. Ginoo, nasayod kami nga kami makasasala, apan nasayod kami nga kami luyo sa among pagkamakasala, ikaw Ginoo mapasaylo batok ngari kanamo. Dalaygong ka Ginoo, divine equilibrium sa among pag-alagad kanimo. Dili nga programa panalangin kini nga makaluyanap ang imong mga pulong o Dios o badingi ang matag usa sa matag paminaw sa matag usa kanamo bisan sa makaigsunan asa man karon sila nga nagbarog naman sa sakyanan naman silang panimalay asa man silang opisina Ginoo nga nagpabati sa imong pulong o bani sila Ginoo pantungis mo gamana makamot nga ang blessing magaawas sa tibok nila nga kinabuhi. Dalaygong kaning kagabi ng tanan among ibalik ang dakong lumimaya diya sa pangalan gamanan, sa ngalan sa Amahan, sa ngalan ni Jehova, sa ngalan sa Anak, sa among Ginoong Kristo, ug diya sa Espiritu Santo, mong kado equilibrium nga mag-ungalan ni Kristo, nga maghatod kanamo ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen o Amen. Kalipay sa tayo, makaluwag kabuhanan sa Diyos. Pagkaigsuon, inyong nabati ang makahuluganon ug matulon-anong mga pulong sa Dios. Hinaot nga kini makakaplag ug luna diha sa inyong kasing-kasing. Ug kamo gidapit pagpatalimbog kanunay ning tulumanong. Pagpadayag sa maayong balita, naghihatod kaninyo sa Mongkado EFB Group.